kani guys, magchika ta guys. Kani nga pangutana interesting kayo guys. Murag maglisod ko anig tubag. Ang tinuod jud guys, pag abot sa kwarta, wag yun na ang hinungdan perminente nga awayan sa magtiayon. So, bisan asa ka, bisag asa ka nga country guys, basta pag abot sa kwarta kung magtiayon, lisod jud. Pero kung hisgutan nato nga diri sa Sweden, tinuod yun na guys nga pag abot sa kwarta, lisod kaay ni sila mubuhi. So, dili tanan guys, dili tanan, naapoy uban nga imong support sa pamilya, sa ilang asawa, pero ang kasagaran guys is wala na sa ilaha. Dili naga, ingon anak kay ngano, wala na sila naanad guys, kay wala na sa ila diri kanang maghatag-hatag og kwarta, kay mga nana. So, wala na sa ilaha guys. So, ikaw, nga na ay jowa nga taga diri dapat makabalo na kadaan nga ang kinaiyan nila is wala na sa ilaha kanang maghatag-hatag og kwarta. Dili pareha sa ato guys sa Pilipinas nga ang imuhang income sa imong bana, so ikaw ang mudawat diri, wala na diri. Pero mga generous na sila guys, kanang halimbawa kanang pag-abot nimo diri kay wala pa man jud kay kwarta ana, so tabangan ka na niya, tabangan ka sa imong jowa, sa imong mga gastohonon, may nana. So, wala pa mo'y away sa kwarta, ana. Magsugod mong away, ana, guys, kung nana kay income. Oh, muna na siya. Kaya magkwinintahay naman mo. Pero as I said, guys, dili tanan. So, napoy uban nga, kuan kaayo, supportive kaayo na mga kwarta sa unsay kinahanglan sa asawa, unsay kinahanglan sa Pinas, mga inana. Pero dili jud tanan. Dili jud tanan guys, bihira lang jud na siya. So kanang imong giingon sis nga ang imong jowa kuripot, so murag mo tuod jud ko anak kay anak gyud na sila diri. Dili basta-basta mo buhi og kwarta. Pero ako guys, ako makasabot sad kog ingon anak kay ana man sila diri guys kanang murag grabe gyud ilang trabaho para makita og kwarta. So mo nang murag gahi sila nga mohatag sa laing tawo kay hinaguan na nila. Mo na ilahang kuan, mo na ilahang rason ngano. So kung naa kay jowa guys nga paminaw nimo yun na kuripot, so sakay-sakay na lang sa kay pag-abot nimo diri guys kung mas stable na ka, so maoki na imong kinabuhi. So ayaw pagsalig mo na imuha dawato na nimo na sa imuhang dawato na nimo dadaan nga ingon ana na nga tao ang imuhang maasawa. So dapat prepare na ka nga pag-abot sa panahon maningkamot ka sa imong sarili para tabang ka sa imong pamilya sa Pilipinas, ana. So dili ka magsaligay sa imong jowa nga suporta para sa imong sa Pilipinas, para sa imong pamilya. So dili. So maningkamot ka diri para i-support nimo sa imong pamilya. So dili ka mag-asa sa imong jowa.